adlaw mga kasugbo and welcome dinhi sa pagtuki, pagsusi ug pagsuta. Karong hapuna atong ikauban ang chairman sa Committee on Budget and Finance sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, at the same time bag-o ning natudlo nga overseer sa City Assessor's Office, no less than Cebu City Councilor Noel Wenceslao. Mayong hapon, sir. Maayong hapon, Vil, o maayong hapon sa atong mga televiewers dinhi sa atong programa nga Pagtuki, pagsusi ug pagsuta. This is the third time nga gibitar ko, Vil. Salamat kayo sa paghatag og panahon nako. At least maayo ning oportunidad para matagaan sa katinawan ang atong mga katawhan sa siyudad sa Subo. Okay. And this is the first time sa tulo ka higayon nga nakadinhi sa bag-ong studio. Yes, nakita na ko, Vil. Subualo Nindot Channel. so far, so good. Nindot kayo ang atong studio nga nindot kayo. Very comfortable. No? Nya, kumusta, Konsehal Wenceslao, ang imuhang pagka-overseer sa City Assessor's Office? Well, Vil, no? Last week, gitagaan ko og additional nga trabaho sa atong acting mayor, Raymond Garcia, tungod kay sa wa pa ko makonsihal katong napildi ko pagka konsihal, pagdagan ako pagka 2019, pagka 2020 gitudlo man ko ni kanhi mayor, no? Edgar Labella nga maoy mo OIC sa City Assessor. So naagyo ko'y experience diha ko for 1 year, then at least makatabang ko niya ang ingon magod ni acting mayor Garcia nga kinahanglan nato nga tabangan ang City Assessor kay number 1, 5 gud ka buok nga mga key employees nga nasuspenso. So kuwang yun og personnel ang assessor. Pero iyang gibutyag nga ang trabaho namo is more of guidance, it's more of suggestion of ideas ug unsay maayong ikatampo namo diha sa City Assessor. But dili ni pwede nga we will directly nga mo appeal sa operation sa City Assessor, no? Yeah, so far na kay kasinatian daan sa City Assessor, ang imuhang role is to oversee lang sa Yes, that's right. pagpahigayon. How was it, sir, sa dunay bag-o pod nga acting dinha sa City Assessor? Yes, ang katong before Tess Rosel na naman to'y department head daan. And actually, he is currently the assistant department head sa City Assessor. Unya, pag-assume ni Tess Rosel pagka City Assessor, gibalhin man siya dito sa IASO to head sa atong internal audit. So karon kay kinahanglan magyuta og OIC department head, gibalik siya ni acting Mayor Raymond Garcia diha sa City Assessor. Sir, so far sa imuhang pag-oversee, although dili ka direkta gyud nga Yes. dili ni manghilabot but manginlabot. Manginlabot. Unsay nakita nimo, sir, nga angay nga ma-improve sa sistema dinha sa City Assessor's Office? Well, just this week, no, mga Monday siguro to Tuesday. Monday, if I remember right. Nagmeeting nami sa atong OIC department head, sa atong ubang mga section head sa City Assessor, no. So naghimo mi og unsay angay buhaton sa City Assessor. So usa sa problema is because when Tess Rosel was designated as the department head, so naamang ko'y bag-ong sistema. Okay. Actually, migrate from manual to computerization, no? So pag migrate na to, of course, di maginakalikayan nga daghan man nang gitawag og kanang birth pains, no? Daghan gyud na nga paghimugso sa usa ka sa sistema
daghan yun ang problema nga maagian, no? So that is why nga nakita nako nga daghan pag yung kaing backlog, no? Okay. In fact, diha gato'y backlog nga tag-unom na kabuan. It's because nga we have to ato pang itarong ang system. So that's why akong giingnan ang suggestion ako sa atong OIC department head nga we might as well have to have a parallel, meaning to say na ay mag-computerization, di gyud nato biyaan kay that is the new system. Okay. However, kinala magparallel ta na ay magmanual. Because sa manual manggod na sinati naman sila, mas kadiyot ra mahuman ang transaction because most of these customers nga nakinanglan og tax declaration gusto manggod nila nga madali, no? Especially sa atong mga developers, no? We really have to understand nga kani mga developers na to, no? Like kani mga condominium developers, nagdali ni sila because ila maning ibaligya ang ilang mga properties. Then ibaligya nila kasagaran sa mupalit, i-loan nila sa bangko. Unya di man ni ma-loan kung dili kompleto og dokumento. Bisag na apang title, but then kung why tax declaration, di gyud ni ma-loan, no? So we need a tax declaration, we need also the tax clearance. So di man sad nila mabayaran ang buhis kung why tax declaration. That's why akong giingnan ang akong marching order sa atong mga kawani sa city assessor nga unahon na to ang backlog. Diya kilala di manual lang sa nato para madali. And in fact, daghan nag-result. In fact, sa backlog, mga more or less, more than 50% na ang nahuman. I'm very happy nga, more than 50% na ang nahuman na to nga mga tax declaration. No? Kay si Acting Mayor Raymond Garcia, gusto og customer satisfaction og paspas nga paghatag serbisyo ngadto sa publiko. Yes, actually, Will, no, that is the marching order of the mayor nga daghan magud siyang naabot sa niyang mga complaints nga gusto ni, especially sa atong mga commercial developers nga gusto nila nga kinahanglan nilang tax deck kay dugay-dugay naman gud sang panahon nga nagpaabot sila. So that's why ang iyang marching order nako nga kung pwede pangitaan tog paagi nga mahuman na ang tax declaration para mahatag na to sa atong mga customers. Unsa day makalangay sir sa pagpa-release ana mga tax declaration? Well, daghan magud bill especially sa mga new tax declaration, no. Kay number one, himuan pa man na og kanang gitawag na tog FAAS unya i-appraise pa na nato atuon pa na inspeksyonon pa man na ang property, no. Then once ma-inspection na, so naagi siya proseso, no, nga buhaton. So naagi uban nga I don't know asa gyud dapit sa computerization nga nalangan sila, then mo na nga karon atong gibalik og manual ang uban. Then ang katong mga sayon-sayon nga trabaho gi-computerize na to, no. So mo na nga medyo nadugay gyud, no, ang paghimo sa tax declaration. But at least karon minus-minus na lang gyud ang atong backlog diha nga mga tax declaration. Like in a day, di ay Consel, do you know kung unsa kadaghan ang mga transaksyon nga masang-at dinha sa city assessor? Di kay ko kakuan karon nga pilay statistic, Vil, but during our time sa akong panahon nga wapa ko kapangutana nila sa karon, no. Pero because ang amo magong gi-concentrate ng backlog sa during my time daghanoy mo abot og way labot sa kanang mga developers kay ang kanang mga developers usay muhatag na tag 600 ka book nga himuan og tax deck kay daghan mang condominium units 200 ana. So pero normally kanang mo anha lang diha more than 100 kapin kay na may uban nga
gusto lang og certified true copy sa ilang tax declaration, gusto mangayo og kanang record sa ilang tax declaration, gusto mangayo og kanang napalit nila nga balay, so ilan nang i-transfer kanang mga single lang ba, gikan sa panalitan, gikan ako padong nimo. So usbon man natong tax declaration yan naman na yung mga documentations nga kinahanglan. So mao na nga kanang mga inana, normally it's more than 100. Why labot na sa katong mga developers? So ana ta malangan kay daghan magyud kay ron makita na to. Ang Cebu City daghan kay mga development, especially sa atong mga condominium, no. So mo na nga usahay malangan gyud, no. Like for example sir, kanang transfer of like kato imong gihimong example na from you to me, regularly unsa man na siya kapaspas hikayon. Well, Bill, kung kumpleto lang dokumento, dili man dugay, no? Because, number one, kung magpa-transfer ka, kinahanglan ka og deed of sale. Okay. No? So, we need a deed of sale. Kinahanglan ka ni bayad ka sa kanang capital gain sa BIR. That's one of the requirement. Ikatulo, kinahanglan ka og kanang tax clearance. Kay kinahanglan tax clearance. Then, mubayad sa ka sa transfer tax, no? So once nga makumpleto ng dokumento, but then limpyo ang dokumento, walay kanang gitawag o kanang ang problema magud na mag-uban ay mga annotation na ay kanang lease pendants, pero usually ang amo gyud kanang ari mo mibase sa kanang title nga na transfer na sa title para ma-transfer na sa namong tax sayon ra kay na dili na dugay, no? So para nako basta dili lang kay busy, it will take a week, pero nama say usahay nga inspeksyonon pa sa namong property. Like kay namay property nga watakibaw nga katong tax deck sa una, because tax declaration is for tax purposes. Yes. For real property tax. So tanaw na mo kung ang katong property, especially for the structures, no? Mao pa ba to? Wa pa ba to mousab? No? Wa pa ba to mousab? Then nasa uban nga na ay mo hangyo sila nga for reassessment sa ilang valuation kay para nila dako ra kayo ang balor niyan, motong i-reappraise sa dang real property. So mo na sa madugay na sa because kinanglan man nag-inspection, no? Okay. So daghan siya nga mga services nga gihatag sa city assessor. Og ang mga tao dinha sa city assessor unsa kadaghan nga maka-attend to these tedious Well, kayo sa nga una mga na ko, Bill, we are proseso? more than 100 da sa atong job order employees, no. More than 100 karon wa pa ko kakuha sa strength nila, murag mao-mao ra maghapon, no. Mao-mao ra gyapon. Kaning pagbayad sa answer sa pagkuha tax clearance and so on, anha man gihapon na himuon sa city assessor, di ba? No, dili. Ang atong tax clearance o ang atong tax clearance o ang pagbayad na to sa atong real property tax na atay division sa City Treasurer's Office for the real property tax. Okay. Oo. Naatay usa ka division dito nga adto ta mo palit, mo bayad, no? Adto ta mo bayad. So gitawag na nato ga real property tax division. So adto ta mo bayad dito, adto ta mo kuha og tax clearance, adto sa ta mo bayad sa atong RPT. Kung ana ang gidaghanon sir ba ang volume like in a day, depende na, di ba? So on an average unsa man gamay ra kaayo ng 200 ka mga. Yes, more than 200 kay ang kaning sa developer usay usa ka developer magdaman og ipa-tax deck nimo tag 200 ka buok. No? So dugay nga trabaho niya plus na pay mga individual. So that's why gani, no, I would like to commend sa karon nga mga staff because they're doing an overtime job. Nagtrabaho sila overtime, no, niya. Ang problema, Bill, because pag istorya na mo pag meeting at tungkuan, watay appropriation sa overtime. Okay. So ang gibuhat Even na sa mo, mga job order.
o ang gibuhat namo i-compensatory lang namo sa ilang leave. So okay raman kay mura-mura raman sana og overtime. Okay raman sad sila. Ang amo lang mahuman gyud ang mga backlog. So kuning yun ana sir ang mga developer or whoever would transact din sa city assessor more or less have an idea already nga dili na madali-dali ang pagkuha nila sa kaning mga assessment or whatever. Yes, but dinha sa nagi say time no, like for example kanang pag mangayo lang ka og certified true copy, no? So di man adugay Okay. kay certified true copy sa kuan ang imo lang diha because of data privacy. No, kay naamo ko tay balao don data privacy nga. Siguro na to sa una anybody can get the tax declaration even that karon gistrikto na namo nga you are really the owner of the property. If you are not the owner, you have the authority from the owner of the okay. property. Or you are one of the heirs of the owner kay posible man nga ang tax deck nimo namatay na ang katong tag-iyag yun, no? So Ikay we mo have to angkon. be sure nga you are the heirs of the property nga matagaan ka kay namagutay data privacy law. Kay I think sa una konsehal murag nanghitabo na nga kana gini naiuban nga suhito kayo kaniyo taawa na ni gamit wala na ni nagatiman diri at maayo kayo mangukay, di ba? Unya eventually makuha gyud nila. Mapatituluhan pa nila. Ang Dili yuta. na So siya, dinhi Bill. sa Cebu City di na mahitabo. Dili na because we are very strict especially sa data privacy law. For as long as kompleto lang dokumento, we can identify. Kadiyo tra na, Will, siguro it will take a day or two nga mahuman ang CTC. Then, ang kanang mga transfer, siguro, mga usa ka semana, mahuman naman na nato, no? Pero, nalang usay kabisi atong gibutangan og 2 weeks, no? Okay. Oo. So ang marching order nimo Consel Wenceslao para sa mga transaksyon din sa city assessor, especially kani mga transaksyon Yes. nga Nga ato by lang volume or kanang medyo may pagkakuti, unsa imuhang time frame ani? well, ang atog yung city assessor na ay time frame. But then ang ato lang gikuan nga like for example, ang CTC ang ng certified true copy 3 days man na siya. But it can be finished in 1 day. Kung dili lang kay busy ato lang gibutang 3 days. Transfer ibutang na to mga 2 weeks, no? So, but it can be finished in 1 week, no? Ang kanang sa condominium developer, of course, madugay-dugay na. Mo take nag 2 months, so 3 months. Kay tan-awon pa man na, inspeksyonon pa man na ang property, labi na building, daghan kaayo ang property niya, tagsa-tagsaon pa na niya. Magtanaw pa sa tas building plan kung sakto ba gyud ang gibutang nga especially sa kining floor area, no? Kay di mo sa ta gusto nga maalkansing syudad sa Subo. Yes. Kaya naman ko yung mga reklamo, sir, ba nga, nganong kalangay aning kuan oy kani city assessor, sige man mig pabalik-balik diri niya, dili baya lalim, magsigig balik-balik. That's correct. That's correct. That should be mo gi-emphasize na ko during our meeting. We should avoid that. We should avoid that because mo bitan nag-ingon sa kuan nga sa korte nga justice delayed, Justice denied. denied. Sa serbisyo nasa gingon nga services delayed, services denied. Di ba? Bitaw, limtan-limtan mahangtod pulaan na lang intawon ang kuan ang kliyente. Pero sir, in one of your interviews, you were quoted nga kining tungod kay ang Cebu City Assessor's Office or dili lang siguro sa Cebu City, in any assessor's office siguro mahitabo na nga kanibang prone to or niya very juicy to Yes, that's right. Actually, no, na-misquoted lang ko ato nga murabag ang pasabot ato ba nga presently. I was talking of the past. Okay. No? Because, before, when I was the city assessor, daghan mi diha nga mga casual, mga job order nga ang gitawag na to mga badlungon. Wala to gi-renew. Why? Because there were reports nga kining
kanibang usay ba kung di langay-langay ang trabaho, dili mahuman. But so far, karon in fairness sa mga bagong mga kawani sa city assessor, wala may problema. In fact, gani, last Monday, during the flag raising ceremony, the acting mayor, Raymond Garcia, emphasized nga na-text niya, I don't know who is that person, wa man siya gi-mention niya. Ang text niya, niingon ko nung, Mayor, thank you kaayo because ang iyang tax declaration for 5 months dito, wag ko na ma-acted. Karon na bago na ang kanang kuan in 2 days na human. So that's why usasa na sa akong nagpasalamat ko sa mga bagong kawani for helping us nga unsaon na to nga ang atong serbisyo dili madugay, madali na to hatag sa atong mga katawan. So, basin, sir, katong 5 months nga wa maaktuhan, kabahin to sa mga backlogs tungod sa transition. Transition, yeah. So, that's why, moment to marching order na ko ni Lisel because kibawa man sad sila ko nga, Sel, ang atong buhaton para madali na aton lang iparallel, no? Di na to biya ang computerization because that is the new system. However, para madali ang uban wa pa kay makaswito labi na sa itong mga kawani, so maghimo ta og manual para madali kay mas dali man nato buhaton, especially kadang uban nga wa pa naanad sa karaan nga system. Pero sir, how do you deal with complaints or mga allegations of corruption? Well, naaman tay gitawag og we give them a due process, no? Pero so far, kana mga ingonana, no, there was no kanang sa akong panahon na wa magiingon nga kanang naagyo ni suwat yun ni isog yun nga ni atos kurti kani file o nguningan ba. But then there were kana mga kadudahan ba nga ingonana nga manginana. So ang gibuhat na mo sa either we transfer them or wala na mag-renew. Simple as that. Pero sa transfer, sir, do you need to explain why? Well, naaman na sa ilang sa HRDO it's not us. Okay. It's so the mo HRDO. recommend mo ana sa HRDO. Okay. No. Pero so far sa akong kuan murag ang gibuhat na mo wala na mo gi-renew. Especially sa casual o mga job orders, yes. Ang lisod ana kanang sa mga permanent. Yes, mga permanent. So that's why we have to justify. Then kinahanglan i-transfer na nato, no, sa mga the same nga pero dili na ingon nga vulnerable sa mga inana nga butang. Karon sir, I mean, have you received some complaints? So far none. Wala pa gyud. Okay. Bago pa man sa sa bagay. I think kuan pa no? Within the week man mo, di ba? No, actually 2 weeks na siya naghimog marching order ni acting mayor, pero karon pag yung last Monday nga he formalized it through the press conference. Okay. So last week pa to. On the other hand, Konsehal Wenceslao, arita sir sa hisgutanan. Sa real property tax kaya hisgutan mo Yes. assessor. So unsa man gyud kaugmaon sir sa revision sa RPT? Yes, Vil. Kibaw ka Vil, no? I am the one Ikaw who man is nag-sponsor. sponsored the revision of the real property tax. Actually, Vil, no, in my own opinion, ako ganahan yung kay kung ifa-revise na. Okay. No? Although, why? Because, number one, it will add the coffer of the city government. No? Yeah, kung saan na ito pagserbisyong tarong kung kuwang atong panudlanan. Yes. Number two, kinangla usasan ni sa makatabang sa atong kabaranggayan. Why? Because 1% of
the collections of the real property tax goes to the barangay. Okay. Kada barangay, tag 1%. They will divide it. Okay. The 50% sa collection anang barangaya goes to the barangay concern. Ang katong 50% of the 1% i-divide na sa tibuok barangay. Okay. Na siya formulation. So, dako na Yes. supposedly. Kay kung panalitan mo increase tag 200%, ang ilasang RPT share is mo increase tag 200%, di ba? So, dili na sila magsalig kaayo sa atong syudad o financial assistance, no? Kaya usually ang mga barangay kung kuwang gyud ang ilang padudlanan, mangayo man sila sa syudad. So it becomes the barangay more autonomous, Yeah. no? But then on the other hand, tan-awon sa dato ang kubo implementa sa RPT. How will it affect especially sa atong mga taxpayer, no? So muna ako ginang gi-analyze pag-ayo, Vil. Number one, na may mga classification sa atong mga property. Na agricultural, na residential, na commercial. Sa agricultural lands, wakay problema. Kay kanimagong di maguta mo increase sa real property tax. What we will increase according to the law is to update sa fair market value of the property. As far as agricultural land is concerned, di man kay taas o saka sa fair market value. More or less, mga 100 to 200%. So, it is, para nako sa mga taxpayer, murag dili kay problema. Bugat. For the residential, no, it's more or less 100, 200 to 500% increase. Katong 500 bugat gito nila, pero kanang 200, 300 murag okay ra. The problem is nasa commercial. Because akong gitan-aw sa classification to commercial, dagko kayo og impact ang pagsaka sa fair market value. Ma-minimum ta og 800% as far as 5,000%. Okay. Kaya nga naman, because grabe man kayo ang development sa syudad. Just for example, no, ang kanalang IT Park. Tagaan tikaw do ka example. Ang IT Park, in 2006, nga nag-implementa sa RPT, kana siya, wa pa na IT Park niya. Yeah. Village pa na, katong atbang niya, ato yung gagmay mga establishments niya. Ang fair market value diya ato 10,000 pa At that time. Mga, when was that? 2000? It was revised in 2003, but it was implemented in 2006. In 2003, ang fair market value ay 10,000 pa na kada metro kwadrado ang kanang yuta diha sa may IT Park. However, karon nindot na kayo, grabe na kay development ang IT Park, no? Because of course, it is developed by Ayala, no? Tanaw na to dito, murug hapitanan, puros ng tag-as kay mga skyscrapers, no? So, itaas gyud ang iyang fair market value. Sa karon, gani nga akong natanaw, daghan kayo nga gusto mo palit as much as 300,000 per square meter. Why ganahan mamaligya? Kay Daghang kay gikinahanglan. The demand is there, but there is no supply for the yuta diha. No? Why ganahan mo baligya sa 300,000 per square meter? Meaning to say, mahal kayo. Now, from 10,000 to 300,000 per square, pilam na ka percent? Taas kayo. Kung ato nang ibutang ron ng atong bagong fair market of 300,000, pilay increase na. That's 3,000%. Mangangal lang mga negosyante. And what will be the effect? The effect will be, ang atong mga negosyante, it's either mamalhin sila laing LGU nga mas barato-baratong RPT, or
Ang uban, it's because ni mahal mang RPT, ang kanang nangabang nila nga mga usually nagpaabang man sana sila like Ayala nagpaabang sila mga stall ana. Musaka gyud ang rental cost nila. Eksaka sa rental cost sa mga nangabang ang chain effect na ang ilang produkto sad mamahal sad. Yes. So there is what we call a chain effect of the economic kanang factor. So mo na nga ako nang gitanaw dihan dapita, although I'm for the revision, but we have to contain this problem. Unsaon na to pag kuha na to. Then nakig-meeting mi sa Cebu Chamber. Ang suggestion of the Cebu Chamber, they are also for the revision. However, ang ilang gusto nga it should be done on a staggered basis. Not staggered payment, but staggered implementation. Anaman lang para bugat man god because dugay magukayong wa ta maka-revise sa atong RPT. So, karon I'm already ready, but then I need the majority of the council's approval. Pero akong gitanaw during our bicameral meeting with the executive, murag mayoriya sa ang sa mga konsehales, murag di pa sila ready karon. Ang ilang gusto unya na lang after election. Actually, si Konsehal Pisquera was our guest here. Ang iyang ingon 2026. Yes, ang iyang gusto nga unya na lang. So, but isn't it 2026 kuanra? Taas-taas. Pwede raman na bill, no? But then, usara sa nako kung if we will not do it now, the more nga ma-stretch kayo kay lahi naman sa fair market value. Exactly. 2026. Mas musaka pa. Mas musaka pa. But however, if we will put a kulatilya sa atong ordinance nga, like for example, whatever is your tax due, only 60% is due and demandable. So, staggered implementation ba? After 1 year, only 70%. After 1 year, only 80%. Until makakuha tag 100%. So, mo na gipasabot sa chamber nga staggered lang sa nato para dili kay bugat. Kaya like for example, I was able to talk to the Ayalas, the mga vice president. Niingon sila nga, Konsehal, presently, we are one of the top taxpayers in the city. We are paying 39 million annually Okay. sa syudad. Okay. Now, in your proposal, without any, wala gibutang na mo staggered ba sa inani na nga fair market value, do you know how much we will be paying? That's more or less almost 400 million per annum per timbugata nga dili kaya nila. That's why we have also to protect our businesses because kani magod sila, like for example the Ayala, ang atong SM, kani sila, they are the main players in our economy sa syudad sa Sugbo. Wag tango ni sila unsa may tabo syudad. It will really affect, no? So that's why we have also to protect, no? By protecting them, we are also protecting the economic climate of the city of Cebu. No? So, kana ang imuhang proposal, staggered ang Staggered pagkakuman. lang, oo. So, like say, sa first year, instead of 3,000 Ang akong increase, ang akong gikuan bill is 50% okay. until the next revision. No, kay 3 years man na ang revision. So 50% 3 years. But then even then nga ni propose ko na ang gusto sa mga council after na ta magisgutan na. So majority. So what can I do kay kinahanglan mag-approval sa mayorya. So gistolan sa nako ang maong ordinansahon. So, ang status karon sa RPT, revision sa RPT is Gilay on the table sa nato. Okay. Gilay on the table na to for the time being. Anyway, it is up already for final deliberation. But definitely not within this time, the final deliberation. Yes, kay mag-agad magunta ako pang konsultahon sa mga konsehales if they are willing, no? But
kung dili sila ready to approve, then what can I do kung akong ipugos ning pasar kung dili sila mo object sila, so mubalik ta sinugdanan. So it's better nga to lay this on the table, magpaabot na lang ta kung unsay ilang desisyon. But come 2025 after, so there would be, or there could be, another set of... Yes. That's why if it will be in the next 2026, mubalik kita sa first reading. But at least na hopefully kung makadaog pa ta bill, no, na magyapon ta, I will still sponsor for the ordinance. Kaya naman kumpleto naman na tanan. It's just a matter of to inform, to educate sa mga bagong konsehal po. Ang akong understanding ato konsehal sa resistance, should I say resistance, or kanang reservations sa Yes. uban nga mga konsehal was that ang pagpatuman sa revision was too high. Ang imuha karon with that staggered basis, which is reasonable unta, that supposedly pwede mapatuman karon because ang demand sa city is grabe, daghan kayo ka og mga projects, and kung dili nimo mapatuman within within the year until up to the next election, whoever might be in the position, magkalisod especially sa pag-deliver sa basic services, because you only have this much while the demand is so high already for the basic services to be delivered. Tino na, Vil, I understand that. Kay mas sayo na magyudunta kay it will really improve the coffers of the city, no? And once nga mo-improve sa coffers sa city, it will also improve our services to the people, no? Kay kinahanglan magita sa na to pag serbisyong tarong kung wa tay panudlanan, no? But then mo na nga usa sa mga programa na to sa City Assessor Bill, no? Actually gisugdan ni nako sa panahon nako niya gipadayon ni Tis Rosel, ato gyapon ipadayon kana gitawag na tog tax mapping. What is tax mapping? Kanang tax mapping na to isiguro ginato nga tanang mga property sa syudad matax dekan gyud. So ngano man day wa day matax dekan uban, daghan pa kayo nga wala matax dekan. So daghan pa kayo nga wa magbayad og real property taxes. Ngano man wala. Na magoy uban bil katong mga karaan na panahon ya katong mga especially sa una like kanang socialized housing unit. Okay. Unya karon ni dako na niya wa ma-check dako mo kay syudad bil. Labi na anak kas kabukiran wa kakibaw nga way mga building permit nagtukod ng mga balay. Yes. Tukod ng mga building. Unya di na to ma-check. But even bisag way building permit, they are subject to real property tax. So that's why nga kinahanglan ta i-tax map na to balik. Atong kanang gitawag na itong i-revisit na itong mga balay nila. So that's why we need help from the barangays. Kay they are more familiar sa ilang mga lugar katong mga balay, mga structures, mga machinery nga wa ma-issuehan og tax declaration. They can be issued a tax declaration para makabayad sila sa ilang real property tax, because kani magong real property tax, this is everybody's obligation. Yes, This is our obligation. And we need to pay for this. Ako ganina mo ko bayron nun bill. Dingon dito ako nimo katapos aron ako bayri. Bayad na lang ko interest bill. Can the barangays help the city assessor? Kaya supposedly ang mga barangay would know kinsa na mga nagpatuko din ang mga bahay nga walay building permit. Yes. Diba supposedly naapo na barangay clearance unta? Yes, that's why Vil nga usa sa mga programa na mo niya sa city assessor nga we will tap the barangay because kinahanglan mo tabang sila, because kinahanglan naam sa sila i-share sa maka-income sila maka-income sa sila sa RPT, and we need them to help us kay maswito man sila sa mga lugar nga asa dapit ang katong mga lugar nga na ay mga lugar diya nga nag-renovate na sila maayo
Unya ang tax deck nang katong karaan pa kay gamay kay balay. So usbon na nato pag tax declaration kay mahal-mahal na man ilang buhis kay gwapo na man ilang mga balay. Nanay improvement. Nana mga improvement. Oh. So that's why nga kinalan enhance na to ang atong tax mapping. Oh. So kani karon konsehal, like say for example by next year ang imong proposal is 50% una. Yes, ang katong proposal ginako during sa akong ordinansa nga di man pwede nga ang commercial 50% ang residential dili. So all magina because na mga gitawag uniformity of taxation. All is 50% pero mag-vary na sa classification. Dili, wag yan. All tanan nga properties are subject o pilay panalitan. Ang imong tax due nimo is 1,000. Okay. So, sa akong proposal is only 50% of the tax due will be due and demandable for the tax. Okay. So, meaning to say, 1,000 man na imong due and demandable based sa katong computation nga bago, so only 50%, 500. 500. Oh. Inana, para dili kay bugat sa atong mga taxing public. So, may na lang na kay na-increase kay sawa gyud. Kay sawa, yes. Then after ang akong gikuan nga mag-revise man ta after 3 years, after 3 years unya na sa tamo pasaka sa atong kining pwede na to nga ibutang na sa nato 80%, no? Because ang problema magud sa siyudad sa Subo Bill for so long wa kita revision. Yes. Wag kita mag-revise sa atong real property tax. Unya, Cebu City is a very dynamic city. Dako kayo ang improvement sa syudad. So ang sakasad sa atong fair market value taasad kayo. Exactly. Kunya, kung imong tan-awon karon konsehal ba with the current state sa Cebu City, very dynamic, progressive kayo. Sa pagkakaron if ako layman mo tan-aw ko based on your explanation makaingon kong hayahay ang mga negosyante because they are experiencing kuan and dako sila og ginansya pa as of this moment kay paspas man ang economic activity sa Cebu and yet they are only giving this much pero ang ilahang return is I suppose tag-as kayo. Yes, duha na siya ka Juanville. Either maura po ilang return pero taas lang ang ilang income because instead nga ato sila mamalit sa Lapu-Lapu, ato sila mamalit sa Talisay, ato sila mamalit sa Mandawi, mas barato man ang atong produkto sa syudad kay barato raman atong buhis. Mo na nga ang mga tao dito ari mangumpra sa syudad sa Subo. Ibisag ato ka sa mga Mindanao. Mo bitaw na bil nga Cebu City is a trading hub. Why? Because barato man itong produkto. Matingali gani ko bil kay naam sa ko'y gamay nga payag dito sa Lapu-Lapu. Nya, madto ko dito Daghanan ni mong payag, sir. Payag sa ikaw taga Cordoba man ka. Ada ko adto ko dito sa kanang kuan ba na may merkado dito. Asa mo na mangumpra sila? Adto mo sila sa carbon mangumpra bil. Carbon mangumpra. So meaning to say nga ato sila dito kay barato ang presyo. So we have to maintain that. So mo na siguro nga because nga ubos ang atong buhis, ubos sa dang ilang baligya. Pero sir, do you think kun in the event nga mapatuman sa Cebu City ang revision sa RPT nga mo sa gunto gyud ang mga negosyante? Well, Vil, when we talk with the Cebu Chamber, Vil, ningon sila for as long as the business community understand nga kining revision sa RPT, it's a mandate. It's a law. Kinahanglan, in fact, gani ang balawd ani once every 3 years ato ganining i-revise ang fair market value. Dili na to pasakaan ang buhis. But the impact is musaka gyud ang buhis because magsaka man ang fair market value as far as the land is concerned. Pero ang kuan nila Vil nga wa mas problema. Ang ilan lang ingon nga di lang kayo bugat para nila nga makaproblema na sila
especially kay kung panalitan, moabot og 5,000% ang increase. So pasakaan sa nilang presyo nila. So imbis ang ilang mga customer kung mahal naman kayo ning presyo nila, ari na lang mi palit sa laing lugar oy. Di na lang mi labi na mangumprador, di na lang mi ari palit sa carbon kay mahal na naman kayo presyo diri. So mo na sa nasa impact anang napita ba. Mo na nga kinalan kita, we need to also strike a balance. Because while we need the RPT, we need it for our para mo increase ang atong revenue. However, we also have to tanawon sa nato ang situation, especially sa atong kaning taxing public. What will be the effect? Kay kami bitaw sir, ako I think na istorya naman siguro ni nako nimo nga dinha sa mo sa Cordova pag patuman sa probinsya sa Subo og I think 1,000% man siguro to increase nga increase. So nangangagid mig paita asam to ibayad ani yo. Bugat gyud gayo sa bulsa but Tinuod, kami mga taxpayers na wa may laing mahimo sig bagulbol tuod mi pero Bayad yung ka. pilit nga mo bayad. Yeah. Inana ba? But it really have naagi effect yun kay ano, like for example, Cordoba 1,000%. Gano 1,000% may increase niyo? Kusog ba kayong development sa Cordoba? Tinood ba labi na nga ang Cordoba ron nga ibutangag si Silex? Pero dili pa tanan unya napatuman na ang kuan napay uban nga mga idol pa wala pa na siya nagamit but uniform na ang imposisyon. So Yeah. ang uban nga mga kaning naama, yes, you have the property but you have no means. Naa ka din na idol siya wa siya nagamit pero obligado ka nga mobayad or else mawa na nimo imuhang property. Yes, tinuod na Vil, especially kanang usa sa question sa RPT kanang pagpasaka. Panalitan ang kanang property sinunod lang nimo. Nya ikaw nagsunod, you have no means. Wa kay capacity to pay that buwis. So sa may buhaton nimo. So mo na diya nga you know, you need as a sponsor of the RPT, kinahanglan we have to strike a balance also. Nindot na imuha konsehal kay kuan kaning ni patigbabaw ang pagkamakitawhanon. Pero kay ni konsiderar pa ka sa i-considerar nato at the same time tanaw sa ginato nga we really need additional revenue for the city. Okay. Konsehal Wenceslao, imuhang mensahe sa mga Sugbuanon, nanapay sigh of relief nga di pa mapatuman ang Yes, RPT. well, for as long as Bill nga dili pa musugot ang mayoriya sa konseho nga ipatuman na tong RPT. Bisan pag ako interesado na nga mo pa-revise sa RPT, wag ito mahimo, no? Kay we need the majority vote sa council. No, so ako lang Bill, nagpasalamat ko nga giimbitar aning this is the third time nga gibitar ko sa Sugbuanon Channel because at least this is a very good educational and information drive sa atong mga katawhan para at least mahibaw sa sila labi na diha sa city assessor kung sa atong gitrabaho, kung sa i-update nato sa assessor. At the same time, mahibaw sa ang atong mga taxing public labi sa mga real property tax owner o unsay update na to diha dinhi sa syudad sa Sugbo. Salamat kay Vil o mayong buntag, maing hapon, maing gabi, maing kadlaw na itong tanan. Daghan kaayo salamat Cebu City Councilor Noel Wenceslao nga kasamtangan sub nga overseer sa Cebu City Assessor's Office. Daghan kay salamat sir. Thank you, Vil. Thank you sir.